Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Dili sa ingon. Tungod kay linghod ka pa o gwa ko musalig sa bisan unsay imong ipanulti, Jonas. Anak ka na ko. Sayo dako kung unsay timplada sa imong dugo, kay dugo ka sa akong dugo. Way natago bisan gamay sa imong pagtubo. Pero sayon ra kayong isulti kung unsaon pagpatay si Gregorio. Bisan sa sulti lang, sayon ra kayong gipatay sa sulti ang bisan kinsang tao. Di man ikinipagayo, Jonas. Dako o kalainan ang sulti kaysa buhaton. Ilabi na sa klase ni Greg. Unsay buot mo ipasabot? Lahi si Greg. Ayaw kalimot. Naibaw ka sa akong kaagi. Naibaw ka nga kauban ako si Greg sa akong kaagi. Ayaw na pagtagad nga suhito si Greg nako. Apan bisan suhito pa ako ni Greg, apan nagpabilin gihapon siyang buhi hangtod karon. Ug mao kini ang unod, Jonas. Mao kini ang buot ipasabot. Kay buhi pa si Greg hangtod karon. Busa na ay pangutana. Ug niya ang pangutana. Nganong buhi pa man si Greg karon? Suhito ka ning imong amahan kung unsa ako kasigurista sa tanang sigurista. Kani adto ra untang nabag-as ng tawhana, pero naa dako pang buhi ang karaho. Niya Jonas paminaw ug maayo. May daghan ang higayon nga makaingon mo, daog ko nimo, nga muko ko ang akong itlog nimo, kay bisan ingon ka pa anak kalinghod, apan may mga higayon nga nahadlo ko nimo. Pero sultihan ta ka. Lakip ka, wa makasabot, kay wa makatugkad nga lakip ka, akong giduwa-duwaan lamang. Nituo kasab nga daog kay ko nimo, agad sa mo nakita nga rin ako. Bah! Nunca, Jonas. Wa ka pa makasugod og subay sa subok kung unsay kinabuhi ning imong amahan. Timan ha? Bisan sa pagsugod, wa ka pa gyud makasugod. Sugod karon, mauni imong bantayanan. May limit na ang imong pag-under-under nimo nga rin ako. Kuwang ka pa, Jonas. Dako ka pa kayo kuwang. Huwag tanga. Anama pagwagtang sa imong pagtuo nga daog ko nimo kay sayop yun ang imong pagtuo nga daog ko nimo. Kay gipatuo ka lang nako sama sa akong pagpatuo nga maayo na ko ni Greg. Ang taas nga lugway sa akong pagpatuo ni Greg nga maayo ko niya mi anam nagkanipis ug mabugto na sa dili madugay. Apan ang imuha giputol ko na karon yung adlaw. Kinabala ka na ko nimo na bisan sa tubangan unya sa sinaligan akong sakop sa kongregasyon sa pagtuo. Yano-yanohon mo lang unya ako aron mawagtang hinuon ang kredibilidad ng imong amahan tungod lang unya nimo kay mawagtangan ako og respeto. Kay lagi, nagtuo kang daog ko nimo. Hinumdumi kanunay, Jonas. Kung unsa kining imong amahan sa gawas nga maoy ilang hari. Hinumdumi kanunay, Jonas. Kung unsa kining imong amahan sa sud sa kongregasyon kay maoy pundasyon ug tinugyanan sa kaugalingon natong Dios. Ihapit na maghari dinhi sa kalibutan si Lucifer. Katimbang nako ug nato siya sa mga sunod-sunod nga kadaugan, Jonas. So, tambagan ta kaisip akong anak nga hunungan na ang pagtuo sa imong kaugalingon nga nahadlo ko nimo o daog ko nimo kay dili ka tinuod. Busa ayaw pagbuot-buot sa pag-ingon nga ikaw ang mangunay sa pagpatay ni Greg.
Mag-agad ka nako. Musunod ka nako. Umutahod ka nako. Murespeto ka nako. Ako'y mukom kung kanus at patya o kinsay mo patay sa bunga sa punuan nga mo'y miluka sa gamot sa atong kaliwat. Naibaw kong taas ra kayo nga akong pagpasabot sa kurto kayo ni mong gituhuan, Jonas. Hinaot nga nakasabot ka na. Putlon ko na ang imong gituhuan nga sayon ra kayo ko para nimo. Mag-agad ka nako sa katapusan o final nga desisyon. Alang sa iyang instant nga kamatayon ni Greg. Apan padayon gihapon ang imong dinagkong transaksyon sa labing matahom ug abunda na tong negosyo nga mo igihimo na tong katasan alang sa paglig-on sa kongregasyon sa atong Dios nga misanay sa tibuok kalibutan nga maoy umaabot niyang gingharian ni Lucifer. Nagkasabot na kita, Jonas. Kasabot. Nagkasabot na kita, Jonas! Nagkasabot! Padayon kagihapon sa way katapusang pagpangdagit o mga batanong birheng babae. Kung mahutdan kag mga batanong birheng babae dinhi sa syudad, lukpo na sab nimo ang kalungsuran. Kung mahutdan ka sa mga kalungsuran, mupadayon ka sa lain-laing probinsya o sa lain-laing probinsya. So on and so forth. Jonas, anak, kusog kaayo ang mga tanan-awon o mga panghitabo sa kalibutan. Hapit na muhari si Lucifer. Bisan si Kinsa dili na makapugong sa tong kadaogan nga mao'y pag-andam sa moabot nga mao'y nagda sa 18 kan numero nga bahinon sa makatulo. Ha! Og unya dili kapugnan ang katumanan sa atong pagdaog. Instrumento lang kining atong pagtanom o pagbukbo aron motubo og maghitak og magbaha ang nagkalinlaing matang sa krimen, mga salawayong buhat sa tanang sektor sa katilingban agad sa panahon unya sa iyang pagpakita uban sa atong kadaugan. Timan Jonas, ako'y magbuot kung unsang klasiha sa ultimatum nga mudangat ni Greg. Greg, ibaw ko, may patrabaho sa sarili ni mo. Dili ka lang. Oh, Greg, bago ka pang nagkakawas. Kalimot sa inuulan nga nung nabilanggo ka. Kailangan ka kauban. Uban natin ka. Greg, Tara, Tikoy. salamat. Oh. Patanawa ko kisa'y patrabaho eh. Oh, Okay. Sabi ni mo, nganong ingon lang ni Adto ka sa iyon nga sikop ka. Tungkol kay wakay kauban. Mga karon, kauban ako nimo. Di na masayon-sayon kung kauban ko nimo. Tada! Si tanaw ni mo. Ha, Greg? gikan na sa iyang opisina. Kuhaon niya ang bata niyang anak sa eskwelahan. Tuwa na siya. Kauban ang bata. Sundon gihapon siya, Tikoy. Mabugnaw rin kape ni mo, Greg. Oh, imong cellphone, Greg. Kinsa, Tikoy? Ang atong amo. Kadot. Sorry, Sir Leon. Dito ko sa banyo. Unsa ako ikalagad nimo, sir? Kumusta ang akong gipatrabaho nimo, Greg? Nakuha na ako ang pattern, sir. Good. Unya ka sa man, Greg. Ugma. Mag-monitor ko sa mga balita. Sige. Bye, sir. Tikoy, Marag na usab yung dagay. tungod kay para nako. Dili pinunta ang mamatay kintawana. Oh, Greg, Apan kinahanglan ko siyang patyon. Tungod og alang sa sugo ni Sir Leon. Tubok spikas. Pag-atang ako sa hununganan sa iyang sakinan. ani ko magawat ni mo humali mo siya patay, Greg. Sige, ara ko.
Stay tuned sa atong next episode. Bye!